Kami ni Padre, o kami diri sa parokya, o siguro kitang tanan nga kita nagkatigom karon. No, lami kay magkumustahay, lami kay hug, pero di gyud pwede. Kaya basi matakdan ta. No, I miss you all. I miss everything. Ito mga igsoon ko ni Kristo, karon no ang atong ebanghelyo karon nagisgot may tungod sa relasyon. The intimacy, the closeness, kasuod ni Jesus sa atong Amahan sa langit. Kini naghatag kanatog pamalandong nga kinsa kadtong naiusa kang Kristo kabahin usab sa panagiusa samahan ug sa anak. Atong nadungog nga gipasidunggan gayud ni Jesus ang atong Dios Amahan. Iyang gituman ang kabubuton ug misyon samahan ngani sa kalibutan nga kitang tanan nga musimba karon mo nitong gibuhat musimba muhimaya ug mutuman sa balaod sa Dios Amahan para sa atong kaluwasan ug para sa atong kaayuhan. Ang mission, the mission of Christ is not just to save us all from our sinfulness, but also to build relationship, relasyon sa Ginoo ug kanatong tanan, and also to worship, to give thanks, to give glory, and to follow the words of God the Father. In short, mga igsoon, gusto niya masinati nato ang gugma o kaayuhan sa tong Ginoo, sa tong Amahan na nasa langit. Yes, we anticipate our salvation. Given na naluwason kita sa Ginoo tungod sa tong mga sala. Mabito nang miani siya. But wala maputol, wala mahunong, or dili lang kutob dara ang misyon ni Kristo. No, gusto niya mo establish og relasyon ang Ginoo sa tuwa isip iyang Amahan nga gusto makiguban kanato. Ang Dios na pakatao, no? Si Jesus, the image and likeness of God, came for us aron masinati nato physically ang Ginoong Dios. Ang Dios na pakatao to build relationship kanato. Jesus became our mediator to God the Father. Those who believe and imitate Jesus will have eternal life. Si Jesus mingon, no, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papaulayon ko kamo. Mga igsoon, in that sense, Jesus is our refuge, our stronghold, that will give us rest. No, adunay kapaulayan diya kang Kristo will make our burden light. Kung hugot lang atong pagtuo, maigsuon, no, maminaw kita, kung hugot lang atong pagtuo, or we are convinced that Jesus is with us, kung na si Kristo diya ka nato, who can be against us? Bisan pa kining COVID-19, no, tinuod man kini. We become optimistic kung na si Kristo diya sa tuwa. We become positive. And most especially, we become hopeful sa tong kinabuhi. Bisan pa sa kalisod na itong nasinati karon. Tanang problema sayon, no, sayon lang. Kung kabalo kita mo handle, kung nakita'y pagtuo sa Ginoo. Jesus gave us a picture of a yoke diya sa itong ebanghelyo karon. No, na timing kaayo nining pandemic. No, kabulungan mo sa yoke, no, kining yugo. No, mo ni nagkabit sa kabaw, dito sa kangga, para mabira ang kangga. In biblical or in spiritual sense, mga igsoon, yoke is an image of obedience and submission. Obedience and submission. It means, isip Kristiyano, it's all about total surrender. Thy will be done. Matuman ang imong pagbunot dinhi sa yuta mingon sa langit. Jesus said, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papaulayon ko kamo. Usahay makaingon kita, sure ko kitang tanan nay pangutana ani
Lord, surrender na ko, kapoy na kayo, mukwit na ko, mu alt F4 na ko, mu log out na ko. No, tungod aning mga kasinitian karon. Asa man ka, kinahanglan ta ka. No, murag imaginary friend raman siguro ka. Sama sa unicorn na di tinuod. Nagsimba-simba na wala. No, ang tubag na ang Ginoo, mga igsoon. Kung wala pa'y Ginoo, wala kining tanan karon. Wala kitang tanan karon. He is our creator, the cause of everything and the cause of our existence. Without Him, we are nothing, mga igsoon. Walay makahimo kinabuhi gawas ang Ginoo. It's only us ang wala makakita sa Ginoo. It's only us ang wala maka-appreciate sa presensya sa Ginoo, gahom sa Ginoo. It's only us ang wala maka-feel sa Ginoo. No, kung abri lang kita and we're willing to accept everything, no, kining tanan, pagsulay lamang, and there is wisdom behind niining pandemic na ito na sinati karon. No, surely di kita mabalaka kung naa si Kristo sa tua. Just open our eyes, no, open our mind, and open our faith that will become optimistic. No, may mo kita optimistic and positive in every situation sa tong kinabuhi. Yes, dili sayon mabuhi. No, makatestify kita niya na misamot na ng mga inahan ug amahan dia. No, dili sayon mabuhi para sa mga tawo nga way pagsalig ug wala pagtuo sa Ginoo. Our world is always a Calvary. No, our world is always a Calvary. Way lami puy-an. Always kita negative. Always kita bitter sa tong kinabuhi or dinhi sa kalibutan. Apan ang tao nga matuohon na ay pagsalig, na ay pagtuo sa Ginoo, ang kalibutan is a good place to experience and cherish the beauty of God's creation. Ang kinabuhi, mga igsuon, murarag salida, kung mamalandong kita, na ay horror, na ay action, usahay po, na ay romance, and napoy good and happy ending. Huna, if we have Jesus just sa itong kinabuhi, every situation we encounter will always end up a happy ending. Amen. Palihog manindo,